Usa ka citywide culture of security simulation exercise ang gipaygayon karong hapon lang sa Davao City. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, nasukod ang katakos sa atong mga otoridad sa paghandle sa hostage-taking incidents atol sa simulation exercise nga gipahigayon dinhi sa usa ka eskwelahan sa Davao City. Nabulabog ang mga tao sa Davao City National High School human ang kusog nga pagbusikad pasado alas 2:40 karong hapon lang. Taod-taod, madunggan ang sunod-sunod nga pagbuto sulod sa eskwelahan. Dini na usab makita ang usa ka armado nga lalaki nga gi-hostage ang usa ka estudyante. Dayon nga miresponde ang nagkadaiyang ahensya sa gobyerno sama sa Task Force Davao, Davao City Police Office o BFP o gikordon ang palibot. Nakignegosasyon usab ang kapulisan sa mga terorista apan nagdumili kini. Kung dili mo lampos ang negosasyon, mosulod na ang SWAT. Sa karon ongoing pa ang hostage taking apan kining tanan simulation lang alang sa Culture of Security campaign sa kapulisan. Sumala pa sa Public Safety and Security Command Center, timely ang maong simulation hilabi pa nga dunay nagkadaiyang bahad sa seguridad sa ubang nasod. Sara, kasamtangang gisarado ang kalsada dinhi sa palibot sa Davao City National High School ug pagkahuman sa simulation, i-assess na sa atong mga evaluators ang performance sa nagkadaihang mga ahensya. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.